Ano yung mga silingan nga dapat nimo likayan og imong matabo kay may mga sakit ba? Kay lala na kayo og mga sakit. Sakit sa pagkakuan ba? Pagkasiloy, siloso, dili ka balo makontento ba? Ang mga silingan nga mahadlok malabwan nga wala ang pud sila ikalabaw. Labaw ra sila sa pagpanguan, pangdaot, nya mahadlok makuanan ba, malamangan. Ano yung mga tao nga dapat nimo likayan og imong matabo sa dalan. Para ani. Oh, tabo niya. Kabalo naman sa anong bayana nga angay gyud likayan. Kung ako bitaw na papalay balaod tagak ko sa kanal tagamay nga problema. Ano ni dapat sa mga kuan, sa mga silingan nga mga kuan, mga tirang, mga way pulo sa kuan, way pulo sa kalibutan. Way kuan ba? Way mga ambag sa mong kinabuhi bitaw. Imurang lihok ang bantayan, murang sayop ang bantayan, ang ilad og mga kuan, batasan, ipakaon sa ero ang mga batasan ba, mga silingan nga mga kuan, sirok ba sirok, may pangduklon bitaw.